Karon, magbuhat ng chiclet na pamato. Urot lagi ng tics nila karon. Ani, fights na ni, syarog mapildi. Asan to si Baploy oy? Dugay kayo ba? Adulao na kayo ko ba? Toy! Danan tibagka ko, langayan kayo. Gati ganina ra ka toy. Kaniya ra, langay kay ka. Kabalo bitaw kang gisugo pag sa balay. Ano ni kalaban dito ba? Sure ko. Toy, naon ta ko'y plano ba? Unsa na muna? Manikas na pugka. Patakar magagyaw-yaw diha. Di man kun itikas kanang kumpanyon unta ta ba? Say kumpanyon. Di kabalo. Ani ba? Kanang kumpanyon tag text ba? Itahe mapildi ka nya madaugan ko. Ibalik na ko imuhang mga text sa imuha pero ikaw madaugan ibalik mo nimo sa kuha. Unsa man? Sugot ka? Patanawa daw sa mong text be. Bisig gamay ra pug kay na. Gamay lang gyapon. Tan-awa daw gamay ba? Oh, pare-pareha naman ito. Ala, larga. Tara, ato na ta dito. Pansig na nimong kalaban. Tara. Asa na mga kalaban riya oy kadulaon na kay ko ba. Ito na lang sa unay sa ta. Sa badya kagamay anay mong text. Wa kita na ko pati bagaan. Sige magpabot ka ng kalaban diri ah. Oh, dula na. Oh, wa nagpalibak oh. Kurot din ang text nila ron. Andaman imong mga pamato diha pilian ang dagog mga pawir ah. Human na, ganiya ra. Nya, sugod na ta, pilahay man. 10-20 ta, sukol mo? Sus, gamay. Larga. Uy, dagko ng power imong mga pamato diha ah. Stilan. Kusog kay ni Moya kung mapamato diri ah. Sige na, sugod na. Kada nagstorya oy. Sige, mga pamato niya be. Kaya ko ilitik. Aysa, basin gamay ra kag text ha. Gamay lang gihapon ba sige nyo ah, mga mungay. Oh, kita ka ni? Kanaong ganahan. Sige, sugod na. Oh, dira akong pamato. Inyo. Dira ko ah. Pais na eh. Suman, larga na na eh. Pitik na. Dugaya. Sige, larga. Oy! Apil ko. Oh, napaisa oh, papilo na to ni. Uy, pagdali diya. Pamato be. Dara oh. Aisa. Oh, unsa may problema? Yati. Isigot pa ni. Yan tikso. Barbie. Ay, naunsa. Sa man ang Barbie niya. Ako ah, Power Ranger oh. Di ko masugot ana. Mura tagbayot ani. Oh, grabe. Sige lang, good. Iuli na yan text. Iuli na. Di pa ko masugot. Oh, pasensya na ka, Koy. Palit sa Power Ranger itong tikso. Bataan niya eh. Ilisis, ano yung text dito? Hindi na lang ko mga pili. Oh, larga na na eh. Oh, isa, dua, tulo. Oh, isa, dua. Yati, uy, ni hayang sa kuha. Kuha na isa. Oh, isa man eh. Standing man eh. Usabo na to na ya. Ah, grabe, di pa ka na standing oh. Ah, kaklaro na. Ay, nasipalag diya. Oh, hayang lagi, manikas, manggod mo. Oh, kaya wala man kayayang namulag. 30-30. Piti. Ito, Toy. Nga malasa budsong pamato. Lisan ko na be. Uy, ilisi. Balangan ta aning style ni. 50-100 ta. Shoot na ni. Ay, Toy. 50-100 daw. Oh, day. Hadlo ka? Makasalit sa pamato? Oh, sige, larga. Ambi na pamato yung damulag be. Toy, ambis akong pamatubi kay litkan ako na arong kusong hayang ba. Ay, sus, nagana pag-batchop oy. Taraw. Tila ni mo ay si pagkuan dia kay nako yung mga magic dire para kusong hayang ba pitkan mana para mo hayang ning tanan awa. Hayang ning tuluron. Oh, larga na niya. Isa, dua, tulo. Atay piti ni ron. Isa, dua, tulo. Tulog yapon. Oh, isa. Binuang, manikas isa ra kuha. Tay, way hayang sa kuha. Tuwasa kusuga, mahayang ang kabantoy eh. Hala, bantugra. Siklit na iya ha. Oy, kanda na kay kung tikso. Ikaw rin di pa. Tanawa ko ah. Turut ang text bay. Ya, apa mo may text dia? Wa na lagi. Ay, pasin sa siguro mi. Wa naman day mo text dia, mandayo na pun mi dito sa unahan ba. Hatag mong brato di. 20 lang ka ba? Para padaganon og balik ba? Saka, siniswerte. Pero Toy, pasita. Ato sa mi. Ay, kasi maana ba nang utong allowance ang gipalit ng text bay. Ipagipalit ko itong pagkaon ba. Pagkaswerte na lang nako karong adlaw. Daogan lang sa. Labaw na ko, Paps. Unya kay pareha man ta daogan, cancel lang sa atong kumpanyon ani. Aw, automatic. Unya, muna na ko guli sa imo ah. Kay pasigi pakaon ni sa akong mama sa kuha, maniudto sa kuha. Blind kay sila.
Siklit dito ko pamato. Oh, labi agi sa kong adlaw oy, murag nakalaw. Luy. Piskot man ni bataan ni makuratan man sa simua. Mga tikasan kay mo do. Si tikasan unsa di ka? Nakit-an ako inyong mga pamato, mga chiklit. Yaki kang buang nga kaisig saba-saba diha. Na, tugan tamong damulag do, panumbagon din mo ato. Dati kay luman imong babadiya sumpagon ka na ko ron. Tagayin lang kong text me, pero di ko masaba. Saba kaya kini nono. Ihatag na ko ni simua. Tugan, tigang damulag. Ay, saba-saba diha. Bantuin ko ko. Ay, musik saba ba? Tagaan na lagi tagal text. Bantay ka ha? Lagi, umsam ka, uy mo niyo. Ay, sig saba-saba kay makabalot sa damulag, pamigyan kaming bantoy ato. Okay na kana. Okay na ni. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Uy, bantoy. Oh, na po ning kagwang oh. Nanikas ra ba ka ha? Unsa nalikas? Pataka ra makagyawit diya. Ay nakong ilada, chiklit imo ang pamato. Ika, ay sig saba-saba diya madunggan na kita diri. Na, tugan tigang damulag. Dako na makitong kinumo, impas yung ka ato. Ay sig saba-saba diya. Gaan kag bahin no. Di ko mo dawat anak. Kambyoin akong Barbie oh. Kani, sunod dula, maka-interview ko ani kay mga text dili na Barbie. Akong si Power Ranger. Nagkambyo ang Barbie.